Kay untag di ko matunong atong isakyan ako dati oy. Kasi di na pud ko kaabot sa meeting ani ba. Sayang akong make-up ani. 5 minutes later. Sama ka nga, muharang magasdalan. Katang-atang gos motor ba? Ikaw na pud kadagang daghag motor mo agi. Ikaw pa gyud nang natungnan jud. Ano deg mo agi ko, dalan man eh. Usa pa, masayro yan po ko. Ah, na masayro pud ka. Asa tong isa kauban nimo nga pastang bunuga po nako ato. Wala po na masayro eh, kay bunog po di kay siya di ay. Bago lagi ang unit. Dili, ihaya po ni kay ako na po gidala kay wa man siya na masayro no. Aw, kana nindot kay sakyan di na tamhagbong ana. Agbong pa isuwet. Unsa man, sakay ka kay di ka masakay, bagis ako. Aw, ayaw, sakay ko. Hey, nako adtuan meeting ba? Aw, tara. Ayun ko ba? Umiya man ka. Awa na hagbong dapat pagtarong lagi sakay lagi. Okay. Pag-ani. Ingon ka di na kumagbong. Nagbong na pud lagi ko. Nga di man ka manggunit, kabalabit kang bagnutang kay na. Sige, tara, tara, tara. Sige na. Pagtarong ha. Sige. Hinahinay lang ta. Aduy. Naunsa man kintaon ko. Ay kabalong ham na. Giparang papagini mo tanawa ron. Basta gay nga na, expected na panggunit yun. Panggunit lagi ba? Naunsa naman ka nga? Sige ra magkakaulog. Parira magyapon sa una bisag bago imong motor. Ano kung pamati ani oy. Kaabot pa ko tos meeting ani. Pero man tingali. Tanawa mang buhok mura nagsalag si Maya. Kung kabot meeting ani. Igro gagbong. Kapila naman kasi kagbong hiktan mati karon. Ikaw ba mo kalit kag liko nga kabalong palikoon. Ang imong pasayro magsigirag kahagbong luoy na kaayo. Tanawa akong buhok oh. Kulot na. Sige, tara, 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 tara. Tawag kong diretso, wala na mo. 5 minutes later. Unsa naman taon na meeting na ko ron. Sige na kong giagbong nimo. Tanawa akong buhok ko. Niluksa man po ka, mis kaya rin ako. Kuan, drive unta. Naman ni oy. Palugmanan man tingali ni kabaw. Tanawa akong forma oh. Oh. Kung mga ayaw mo drive, tabangin sa kabi. Ay tabang. Dapat ako'y tabangan nimo kay naagbong ko. Ay sabi, panguasan ni sagbot eh. Ako pa'y nahagbong, ako pa'y subuon. Oh, Dapat kita'y tabangon kay kita'y nahagbong, kita po'y subuon noon. Tara, Ano mo ito pag meeting dili na? balik nga. Tanawa ko ni akong dreso basa na kayo. Akong underwear basa na. Akong buhok, ano, kulot na kayo. Mubalik ng tingali ko sa balay. Tara, nyatoy ko balay. Ha?